adobong tiil o adobong batikon. Wow! What's up mga guys? For this video ako ang i-share kung saan ho pagluto ang adobong manok nga tiil o batikon. Oh my God! Wow! So first, of course, butangan og mantika. Inagkainit na sa mantika, ahuan na ng butang ng mga lamas-lamas. Ang unang lamas nga ibutang guys, maunang ahos niya. Isunod na to ang bombay o ma-brown na siya guys. So as you can see, ako ang ikuraw-kuraw kay, ako aman na ikuraw-kuraw guys, kay nga mong lutuanan kay electric man. So dili siya pwede o kanang ato ang pasagdan ra. So, after na no, nang gilunod ang batikon sa manok guys, niya ang gibutang ag suka kay para mawa ang baho-baho guys. Nanya pagkahuman na guys, so nanghumot na siyang ahos, nanghumot na nga panakot dili na baho nga lansa sa manok guys. So kana akong gikuraw-kuraw na kay para dili siya mapagod. Unya man akong gilunod ang tiil, ang mga tiil guys, tiil sa manok guys. Atong suwayan og unsa kalami ang tiil. Sige naman jud ko kasuway og kaon og tiil guys, nya kamo nga mga arcade diha nya nabayay mo kaybaw nga taga Thailand baya mao bayan na ilang mga specialty no. Mo na ilang pinakamahal nga sudan atong dapit nila. Aw baw basta kay ingon sila. So karon nabukaw na silang duha guys. So nakita nimo no nga nakita nato no nga nagkahapit na ma-brown guys. Hapit pa guys, pero ang tiil ako na siyang ipatiglawom kay para maluto siya guys. Nya ato ang butangan og tuyo kay para murag dili luspad kay luspad jud na siya di kay mura. So ato na siyang gibutangan og seasoning pang enhance og lasa. So unsa man ang seasoning na diha guys, Norway paksiw charot. Unya human na guys, ako ang butangan og laurel no kay para mahumot ang ato ang niluto nga adobo para mura siya adobo jud bitaw. So ana no, ito nang takuban guys, og sa diha na nga naluto na guys. As you can see, it's a very delicious na tanawon guys. Nya akong butangan og tubig guys kay bisan mapagod-pagod siya guys, og gamay ra ka dyan og tubig guys. So dapat ako ang butangan og tubig guys, nahuhain ko dapat nako ra na. So ana guys, para na sabaw-sabaw ang atong adobo guys. So as you can see no nga nag-aso-aso nang ihang kalami guys. Paglami na dyan na siya kanon, pero dili sa guys. Undiyan ako magtilaw-tilaw guys, kay ako guys dili man kadyo ko magsigig tilaw-tilaw magluto ko guys. Naara ko kinaiya nga ako arang tanawon guys niya. Diyan na may bawa ano, mura na siya naluto niya, murag lami na po siya. Awa ng tilawan guys niya. Aga ho pang butangan og tuyo guys, kay murag naapay na luspad nga tiil guys. Nang sawing kaging man ang tila guys. Wa man jud pod na apilag kaluto guys, bag na unsa na siya guys. Pero sagdira kay lutoon na nato silang tanan, na nay patilubong arong maluto na silang tanan guys. Kung takubag balik og karon guys no, naluto na jud siya guys, murag lami na tanawon guys. Pero para na ho kay murag gamay ra man tug asin, ahong gibutangan og asin guys. Murag nakalimot jud ay kog asin na guys. Nya karon kay bukaw nagbalik. Nya mo na guys, lami na dyan mo og porma guys. Gidugangan pa na og paminta guys no. O as you can see, nagsusuning ang iyang kabaho guys. Baho sa laurel, baho sa panakot, baho sa adobo. Nanimaho na yung adobo guys. Adobo na jud na guys. O diba, mangaon na ta later guys. Tadaan! Humon ni siya guys. So diba, humot dyan mong adobo guys niya. Ato anang tilawan ang ato ang nilutong adobong tiil o adobong batikon sa manok. Batikon sa manok na guys ha. Muras siya guys, o kanang naay labaw pas kalami sa tosino charot. Unya human na to ang tilawan guys, ang tiil. Okay, ato ang tilawan ng tiila ug unsa kalami guys. Okay, very good siya guys no. Pwede na ko magminyo ni guys. So ato ang niabot na gato ang madam atong dunya, atong patilawon o atong pangutanon o kumusta ang niluto.
So daw senyorita, okay ko no ang iyang comment. So moro to guys, thank you for watching. I hope to see you again on my next video. Bye.